So guys, nagbaklay-baklay ko rin sa SM ba? SM Seaside City ba? And I found this new restaurant called Seafood Paradise. Kaya ba ba may tempting kay lang kuan ba kay 299 ra, 399 ang dinner. All you can eat na. Although, dugang paligbat. So more or less kuan na 300 ha? Adi ba kanin sa lunch man ta? Yeah, 299. Oh, 334 na sa lunch. Oh, 400 kape mga 445 ya sa dinner. Oh, yan na ba eh. Pero wala ka neat na. So ato ni tanawon karon. Pero before na magsugod, ato sa interview nilang tag-iya. Kinsa imong name, sir? Hi, I'm Carl. Oh, si Jaswin Carl. Paco. Oh. Isa sa mga tagiya sa Seafood Paradise. So, ngano Seafood Paradise man ni Carl? Yes, because so di mo, mura siya, actually pa siya paradise. Kaya you might be wondering, ano, stall man siya. Oo. Because ang SM Leasing Department, ganahan gusto na mag-create like restaurant na mura siya food park theme. Ah, okay. Since uso man ng food park. So, kinsa mas Matoy ba? Matoy is one of my incorporators. Sino si Matoy? Asa may imo niyang stall ba? Seafoods ni Juan. Actually, mo na tanan. Oh, pero wala lang ba kuan. So, unsay nakalahi sa inyong mga nagkano kananan res SM. Oh, so aside from seafood stall mo, di ba, kuan mo all you can eat. Yes, So, sir. unsa may mga lami diri? Atong shrimps unlimited, squid unlimited, oysters unlimited. Ang ato ang lechon Mo na sila native kinasal lechon ba sa ha? Carcar. Oh. And also mga fish like tanigi, bangos, unlimited na siya, guys. We also have calamares, and aside sa mga seafoods, we do also have pork, beef, and chicken. And also pasta. We also have make your own noodle section. Wow. So, bay, unsay may nakalahi ngano na may difference ang lunch ug dinner? Good question. Ang lunch is, ang atuang putahe is mga 10 ra ka putahe. Whereas sa dinner, nasa 16 to 17 ka putahe. Karon alas 4 na man gyud bay, unsa ni lunch ni dinner? Dinner na ni sir. So, unsa mo oras sa mag-abre bay? Alas 10 na mo? As Alas early 11. as 10:30, open ang ating lunch. So bay, ato na susihon unsay mga pagkaon diri. Sige, manuyok na kuyog ni Sige, Carl. go. So diri sa tawag sugo si Doña Bonita, nas Doña Bonita o nang ay ginasal. So unsa kita yung kalahi si Doña Inasal? Gikan is asa. Karkar. Oh, so mane. Sa Cebu. Mane Doña Bonita, dara si Doña Bonita. Oh, ay, si babay-babay. Oh, nani nasal. Ay, kuha gyud siya ang paboritong kwarte na gusok. So silang ma, mao So, na. part na siya sa ato ang unlimited na 399. So naa sa ni pag lunch bay, wa ni lunch. Wala siyang lunch, sir. Sa Pero dinner what we have ni? in lunch, kay wala man may lechon, nag-lechon kawali. Ah, okay. So nagyapon kagumkom ha, kagumkom na baboy gyapon. So dili na ta ni Matoy. Ngayon na ni Matoy. Unsa ni nas kang Matoy bay? Na ato mga sikat nga putahing Pinoy. Oh, Pinoy. Humba, all-time favorite. Umba ha. And kung mahurot din siya, ang ato ang backup ani is beef with broccoli. Okay. Okay. So na chicken, kuan ni tahong. Mussels, yeah. Mixed with imported butter and coconut milk. Mussels, oh, nanay tahong ha. Nanay And also, ang atong spicy nga chicken. chicken na spicy, parang halang-halang pero Yes, sir. yaog kanilang nokos, Ang guys. octopus. Lami kini bahaw ka sa bahaw ng kuan bay kanang. Kanang iyang sabaw bay. Sa man ni? Ikaw na ni si Puniman, mao ni imo gyud. Ang buttered garlic shrimp with yellow corn. Okay. And also, ato ang sinigang nga bangos. Ang backup ani is grilled nga tanigi. Okay. Kaya And natin mixed mixed seafood. seafood. Sa dahil sa tahong diri ha. Yes, sir. Oo, shrimp. Tahong Oh, and nalasan also ko kani. squid. Lumayagan. Lumayagan. Kalami. Ito naghanag lupos diri oy, kalami ay. Dito pasta di pamilya. So normally naay kani Ato ang bami. bami, ang ato ang mga salad Nasa section. ni spaghetti dire. Oh. Carbonara. and Oh, seafood carbonara, sauce. kuan, oh, so pag-ilis-ilis actually din, hindi ka ma-boring na balik-balik ka din, kaya lain-lain lang sudan. Hindi ka na pareho lang pirme, di ba? Exactly. So, Poodle by the Sea. So, natin sa Poodle by the Sea. Datay mga chop suey. Utan na rin, Ang nabay ato mga puso. kinilaw, gusto. Nabay rin, sus ko, ano yung mangsiyo, kuan, Lungkot. lukot, Atsara, o and nato. Oh, luto mo rin. Oh, pero mauna, sus. Kalami na ay. Okay. Oh, and finally, ato the yung Seaside Oriental. Actually, sir, na late, may kitungod sa kadagan tawin ng lunch. Also, sige lang. naadri,
Kaya mga siomai, chicken feet, more on dim sum. Okay. So kaniron mga dessert niron dire Yes, gibutang. So asa mo mo yun ani mga pasta. So for Yes, sir. So basically kung ganahan mo affordable na itulyo ka na din tinungutan na sa akong vlog na namay itulyo kan tinuod na sa SM na tag 299 ug 399 ra. Sorry, nasayop ko, naa na di ay. Yes, Naa na di seafood You paradise. can check our slogan. We're unlimited food. Food never ends. So, bahalag na ka din alas 4 ya, alas 10 na kabugawas. Tama, sir. Ha? There's no time limit. So, Bottom ayan. line is malingaw ang tanan, So ay na mabusog to, ang tanan. so ay na to po na alas 4 ta masud, alas 10 na kabugawas. So do you accept events also ba? Cater kang mga Yeah, yana? we do accept Ano mga groups? Yan na. So pila may seating capacity sa itong the restaurant? capacity for the restaurant is 130 packs. Okay, so finally, Carl, invite sila dire og asa ni Dapita. O man pa nimong isulti. Sure. Hi guys, invite mo sa pinaka-trending restaurant diri sa SM Seaside City, ang Seafood Paradise. We're located second floor, sea viewing, across Virtual World and Color Museum. We're also beside Sizzling City and very near sa Boss Coffee. Okay, lamig kayo, di mo magbahay guys, as in, super. Sila, so ay aying na ko kung nalamihan mo, balikin ni si Carl. Bro guys, thank you so much for watching this quick Kalami Cebu episode here at SM Seaside City. Kaya dito nagbaklay-baklay na ta kay ganina lagi ka-judge ta sa mga estudyante. Now, yes, there's a good buffet here na sulit yun kayo sa presyo pa lang town. And, na, dapat nyo tilawan kung masaag mo rin sa Seaside. Bye guys! Alright, thank you.